Sa pagpaminaw, din sa Barangay FM. 103.5 Lamin! Forever. Ako si Ricky Mouse. Ako, si Papa Vince Joy. And syempre ang inyong chichayan Lady Batod. Kisan na Ay, buntag mga kabarangay. Good morning. Thank you sa pagpaabot. And syempre, iba rin ipaabot na ibaw, give me ka barangay sa imuhang gustong paminaw. Especially today sa first day of the bagong bulan. Oo. June 1. Sa pagkaangkagis kinabuhi sa itong center. Atong sender karong adlaw usa ka babay nga taga Turil. Turil. Kaya sa story, Bangkas Heights. Wawa sa may ingon basta Turil siya. So ingon na Turil Dalyaw. na. Dalyaw. Kuwan ka ng sa ilan doon sa basta Di ba? Mulan. Ay, Mulan. Ano pa yung Mulan sa Toril? mulig. Mulig. Mulan. I can show you the way. Unsa? I can show you the world yun ang ganda sa bulan. Ay, kanta sa Mulan. Ay, all the world. Reflection. Reflection. Okay, kanta ni Lea Salonga. Boto. May gala. siguro tama pati ka ang team song ay. Wala ginaingon nga, nakatiguan lang kita. Para na sa ubang mga manag-uyab good basta kung usay title sa kanta unya ka nang feel kay nilang mo na kahigugma ay kaayo ang title mo na din to ilang itim song. Sa buwan na kalimao. Oo. Duha jud sa ako mga friends nga pwedagaba nga kana ang team song wa na mao. Pero sa totoong buhay, silang relasyon kay gugmaay sila gyud kanang in love kaayo si lalaki. Babae man akong friend, in love kay si lalaki niya nya siya sa dinoon in love sa niya. Pero ilang team song sa gyud kay Kailangan Ko'y Ikaw ni Regine Velasquez. Basta-basta. Kana bitaw pataka-taka lang tag team song nga wa ta kabalo kung sa unod ang kantaha. Pero mabit ang ginaingon nila nga once ganahan sa tono, once nga marunong ninyo nakakanta, marunong mainlove. Ako naman yung style ko. Pero nilid ba ang title kay Kailangan Ko'y Ikaw. O, di ba para bag ka nang gugmahan kitang duha. Pero wa sila kabalo nga break up song na. Biyak man. Pagkanta ni Biyak man. Wa ka ni biyaan kay naka ka ng usa to yung lyrics niya. Kailangan sa may ko'y chorus dapat refrain ka ng lumisan ka, lumisan ka. Bilisan ka na, mo bilisan man. Ulain man, ya, team song ninyo. Ano na, nagplano makibreak? Nagplano makibulag. Sa mga manag-uyab dihag mag-partner, kanang, ato sa masahon, oy, kung di ka naman kanta, basaw sa natong lyrics anang kanta, kung sa'y unod ana, kabasig break-up song na niya, inyong giting song niya, kay gugmaay mo. Mabit, correct, mabit ang nagbulag mo kay naaayon sa team song ang inyong relasyon. Nga na magpataka lang team song kay gilamian sa title niya break-up song di ay pag-sure ay. Before mo mag-team song, hindi sa papinahon, o mag-search mo sa Google o sa lyrics, kung ang sabto ninyo, kung di mo kasabot. Correct. Dili kay mag-agad lang ka sa title kay do not judge the cover lang sa book. Kung sa libro pa niya. Nalabay, kung mga kanta, nga perti ko ninduta, lamig kayo, paminahon kayo, parang message kanta, lain man. Improvise. Paraan kami dito kami ang maparaan. Di ba? So ikaw, sa mga nauyab ni mo, unsa ang mga team song na imo mahinumduman? Kaka nang tama nga team song. Dili kay ko hilig team song magod. Wala kay ko team song. Apo ko Not necessarily yung team song din yung diwa. Kada itang, kato nagkauyab mo, mao ni uso nga kanta nga, kung madungog ni mo na karon niya, wala na to yung mga uyab, hinumduman ni mo siya nga, uyab na ako, si kuan ani nga kani pagsikat ani kanta nga or bisag din pagbag-o nga kanta at that time kay bitang mo ni pirmi madungog na ako katulog kauyab pa rin. God give me you. God give me you. God give me you. May mga nindot mga kanta nga. Pero wag gyud pa magsilbi ang team song no. Bisag na ay God. God take you from me. God take you from me. Pero naadjud ko'y nauyab sa una nga utro pong nagpataka lang team song. Sa may team song. Stupid Love. Sa salbakuta naglago siya niya. Kanya, diha ka ng part sa kanta ni Barbra Streisand. Kanang diha pa di mo mag-duet. Stupid! Malas may stupid! Hagdungan po ni. Stupid. Mga galing nga stupid. May nuot man ko, di sa ka mapatakang team song ka barangay, kaya ka na ma-realize na ito nga, ala, natulong sa amo pa nagbulag ang among team song.
Muna ginaingon nga. Bagay na bagay rin ginadugay. Pero dugay Oo, pa. natunong lagi, natunong. Pero pagbulag na. Nantabo, ginang-gingon sa kanta. Oo, nga ka mo, tingsong mong kanta nga kanang kanta ni Jessa Saragosa, Oo. ayaw, Jud. Nga naman. Kay mga biniyaan na ang mga kanta ni Jessa. Kuya pa rin kanta to. Oo. Sargusa pa lang. Oo, mga kanta ni Jessa's biniyaan, mga kanta ni Rosel Nava, mga gipasakitan. Halos masiguro tanan kanta. Oo. Saan yun, mga hinanakit. Oo, Pero kasakit. pero na may mga kanta nga mga lami-lami. Mga lami-lami. Sama sa mga kanta ni Ray Valera. Diba? Pwede, may mga pipila na pwedili. Oo. Pero kanang naman kung isa ka singer nga, naagi na sila kung sa story pa na ay genre, naa sila kanang branding. Oo. Kumbaga, pag si Rex Verano, mauni yung madungog sa yaha. Kanang pa mag-Rosel Nava ka, martyr ang karakter sa singer, sa storya sa iyang kanta nga kanang gikulatan na I love you pa rin. Ano ba yun? Oo. Kung may ka nga, kiniklaro kayo ni example, may kag Willie Rebellion mi, alipay-lipay na. Di man gud tanan, kanang mix man siya, wala man siya kanang particular nga songs basta kay kanang mukanta og sa gunsa. Kaya si mga kompos dito ka mo, Maura. Oo ra. Basta kay man si Vini sa torno man. Wala song man siya galit basta Vini na. Pero mosayaw na ganina, wa na lito na. Kaya beat. Kaya mga Jessa, mga biniyaan, mga heartbroken, mga ganon. Mga Regine, parang ganon din. Ako'y usahay nga kanta si Regine, nga kanang couple. Ngayon, kanang murag nagdayon. Ngayon, para sa nang ikaw, mga ganon. Mga gugma nga siya na lang usa, kanang hanggang ngayon. Pero ayaw gina itingso na kailangan ko ikaw, uy, kay... Kain. Kanang, asan iting so na? Basta kay lumisan ka. Lumisan ka hanggang ngayon. Nga para sa nang, hoy, giting sa lumili mo tingsong na mo sa among panaguya pag kay dadalhin. Dadalhin ni Regine, dadalhin kita sa ating palasyo magudaw, pero mao to'y saad sa partner. Wa na tuman. Kaya asawa naman ang naaro, may palasyo. Oo, no ganina ang ulod atong i-internalize ang kanta di ka ato dang basta-basta itingso kay ganahan ta sa melody, ganahan ta sa title, unya ang unod di ay kay nagbulag niya inyong itingso niya nagbinahalay mo. Lain man. Ay nako. O siya sige niya na sa among mga kamot ang suwat na sab sa usa ka babae di nilang gunya gipadangat sa atong station. Kay mo ra man ikasaligan rong mga panahon na. Wa may lain FM sa Davao, Barangay FM naman. Grabe. Lain siya. Totoo. Ito wala kang ibang maririnig. Hindi mo alam? Alam ko. You should have known this. I must know that, you know. I must know. I should Siya pangalan know. sa imong teacher ng English sa UM. Teka, tunay lang ba ito? Kinsa no? Si Ma'am Candice. Sa mo nang ito doon ni Ma'am sa'yo. Ay. Ano na ba akong classmate? Mo nang ito doon ni Ma'am sa'yo. Mukha o alam yung kay sulod-sulod. Sulod-sulod. Mo na lang ganun yung pasat ako kay sige kong sulod. Ayaw kay kung i-feel kay, mo man ako alma mater. Di siya naman pakaulaw-uy. Ay. Lain ka. Tama na siguro tong ako nga wa magkadima ako. Sige lang. Ayaw nang duha kay consistency na ni. Kami ang team kapalpakan. Anyway, sugran na nato sa magbasa ang suwat sa atong sender. Niya na atong live drama sa GKK. Gugma, kasakit o kagahapon. Now na! GKK Gugma. Kaya na ko i-prove sa mga mga gigugma ti kahira. Salamat, Trix. Nakasabot ka sa akong sitwasyon. I love you so much. Kasakit. O kagahapon. GKK Gugma, kasakit o kagahapon. Adunay gugma nga makahurot og kwarta. Adunay kasakit sama sa luha nga motulorag kalit. Mga kagahapon nga maayo ra sa sugod pero nagbulag ra gihapon. Ano gusto di magkana? Nag-asa ko. Wala kay motor. Sorry. Rosaline.
KK. Gugma, kasakit o kagahapon. Ug aniya na ang inyong live drama kauban sa mga tighandos nga walay mga pulo. Well. Mayang buntag, good morning. Thank you so much for waiting. Uh, Nakapanaw ka daming daan, memoryado na namo among mga dialogue. it's very morning. We are so ready kagahapon pa nga Sunday, gi-rehearse na Oo. gi-rehearse na gahapon. Tama na naman rin hapon, o isa kakaan, isa karulan. Isa agian ba? Di ay ba? Ang Okay. kagahapon ako namin ka barangay nag-dress rehearsal. Para gyud aning adlaw. Nagtrairan namin, nagtrairan. Oh, kung palpak man imong drama ron, mauna gyud na. Tama. Kay kung pa mi nag-practice na kagahapon unsa na lang. Bitaw ay na sa atong mga kamot ang suwat sa atong kababae. 24 anyos na pero nagli-live-in na. Kana bitang mga gusto nang musulod sa kinabuhing maangso. Unya ka nang murag di kaganahan og baho. Grabe mo na maanso po na, mahua po na na. Masama minyo na baho namang angso. Ang kwarto, Sila mismo. ayan. Lain na sa angso ka nang hait ka ay sa ilong. Maglain, musulod. Kaya ang namo ko sa una kay angso sa lalaki. Oh. Asa mas baho? Angso sa lalaki, angso sa babae. Ang sugid sa lalaki, kay isugid og baho ng angso sa lalaki. Huy, ang baho sa angso, baho mo ginaangso kay angso ganino. Ang angso sa lalaki, murag ka ng simuhutabol ra. Oh. Pero ang angso gid sa babae kay murag deadly. No? Basta kay angso, pareharan ng baho. Anong magwatahon pa man yung mga Ay, kung papiliin kong angso sa lalaki, kay wala gig choices, lain. Wala ko'y option. Hindi ko ng angso sa babae. Kaya ang angso namo kay makapatay magtao. Pwede naman nagamitan, Oo. gamitan ang mga spray ni mo kay magamitan ka mo uli para na yung mag-trip-trip ni mo. Well, gawas lang og diabetison ka kay ang ihi ni mo bisag sa panakabaho dugo ko din amigas, oo. Pero ang ihi sa lalaki diya siya mga isa buong sa pader. Pag diya ani mga pinaka-oras or the whole day, napakay makita mga insekto na diya lakaw-lakaw, mga amigas nga usay nasaag sa ilang mga dalan. Pero ang katong giihian sa babae, patay tanan. Na. Dili pwede duulon sa lamigas. Padulong pala ang babae na naga ng mga amigas. Siguro bells! Dahil babae mangihi, Dorems. Mabayo ka ng amiga. Kung dili ka bantay ang kwan, lamigas mo doon yung maligo-lingo, kung makita mo sa microscope na. Hoy, hindi kalingo-lingo. Di na ka pang wili. As in dead on arrival yun. Buta mo nag-mic ng mga kwan, lamigas ka ng kwan, libutas microscope, may yan na. Oh, kung kang nag-megaphone pa ng mga amigas, na puro na naprotesta ang mga babae. Nana na sila sa mga dalan doon, og sila unta to nataptan sa COVID-19. Kay nag-rally. What if hindi ka sa lamigas ang kwan? Ang sa bitaw ning angso na mo mga babae, pwedeng bahuaw to the endless level. Amot na po ganong baho na iyo. Ang suportanan man ang subaho. Ang angso sa lalaki, murag, di ka sa yuta, sa ground, ana, musaka mga kutub-tuhod. O mupungko ka, masimutan gini mo baho gyud. Ang angso sa babae, nagtinggog na kada abot yun. Lapas! Kung tayo naman sukuas babae, gano'n? Sorry, girls. Kay, I'm just being honest. With your, I have the same angso like yours. baho, mga maangso. Mga baho! Mga dama! Aw! Hoy, nagdrama na ta! Aw, abili ko mag-adlib. Hindi siya tapay to, nas ganda dito. Yan ang suwat ni Dana from Toril, Davao City. Dear Ricky Mouse, Papa Vince Joy, and Joy Chayan, Lady Batoy. Ako si Dana. Nabuntis taon kung nakaundang ko kahat sa akong pag-eskwela. Ibis kapilan ako nakaundang, 24 anyos pa ko karon pero nagyapon ko sa college. Pero pag-gyapon ko kauman kay naundang na saan. Kay buntis ko sa pagkakaroon, sa umaabot na mong anak sa kong boyfriend nga college student sab nga si Gary. Happy ni siya.
Happy ni si Gary. Taga din hila pa sa Toril, Davao City. O kung unsa man akong problema, ako na ni isandig ug isalig ninyo kay nahibaw jud ko nga kamo ang tubag sa akong mga pangutana ni ang akong drama. Mga higala, usa ka Vietnamese nga refugee sa Palawan Refugee Center. Kaya mabutan niya sa mga... Ay, ano Kuya, ba? break na ko. May kanaogon. May kanaogon na ni oy. Para ka rin. Hindi mo ka break ka kung nagos ka nanggot. Gary, di na, ako na magpamasahe, may. Ano na, sayas ka mo. Nara kuya, salamat ha. Salamat. Kuya, kanaog na oy. Lakaw na si kuya, Pinagagitiyog sa mo. Hugaw yung motor na kumuhunong. Nahilo kaayo kung muandar. Naman, siguro na makina ato na yung pangunong na yung pagpadalang ba kay Kawasaki? Pagpagawas mo na naman itong TS? Alam, makabayad na dyan ka sa Kawasaki. Gary, kulbaan man ko. Makulbaan mo ka. Pili ka na makulbaan. Takot kinana ka din sa mong balay. Mas ko sila si papag si lolo nimo or imong mga imong si mama nimo, imong maguwang. Wala problema. Hindi na sila masuko nun sa mga... Wala ba kumaanad nga manipon og puyo sa laing bahay da. Ay, Dana, welcome ka din sa balay. Wala problema na ayaw ka pala ka. Abi mo nakadungog ka biag sa gisulti na rin ni mama at papa nga okay na ko dito tas amo kay wala naman ko mga igsuon dito kay mga minyo naman. Unya din sa inyo kay nakay apuhan, nakay imong mama at papa, nakapay kuya. Unya, okay naman ako dito kay dool tas humayan. Igo ra ta mo sabsab sa. Dili kay layo kag bugasan. Hindi ba ito mo na ito, Candy? Daghan man gugulayon dito sa balay. Kada muhilaw na sa bintana. Muhilaw na sa bintana. Dili kay palitong tanan. May panutaran, manulod na lang ta. Sure kit ka ining gusto ni mo Gary nga dinita mo tipon o puyo sa imong mga ginikanan. Oo, lagi hita na sunod na ta. O pwede naman siguro dito ra ko sa amo e diri na kas inyo. Tara na ba? Hoy, ni aman di ay mo. Nangabot naman di ay mo. Oo pa, bago lang pa. Ay, maayong adlaw pa. Sige na, dali na mo. Ay, naman lang eh. Isa mo na eh. Lo. Paangin ako, lo. Eh, pag amin-amin ay, kay matiguan ko. Kuan. Tiguan naman ka, Lo. Hoy, usa lang ang akong isulti ni mo, ha? Gary, di ka na mahapi. Dili ka na mahapi, ha, Gary? Ano kung... Wa ko makauyon ni ining inyong plano nga mag-live-in mo din his ato. Nahibaw kong nabuntisan mo kining babayana, pero kinahanglan gyud obligado ka gyud nga dadon mo din siya sa ato. Pa, mahal ko sa Dana. Huwag din ako gusto nga. Ito may puyo sa lain, mas maining din kay managaan ako siya. Pasensya na mo, tito. Lo, kay wa pa magud mi tiniguman. Ay, kabala ka pa. Maunta na inyong gihuna-huna kay mga nang eskwela pa mo, waunta mo misuod ining butanga. Nganong sayo man kay mo miinter ani, nga lumbaan na ining minyo. Atong sugod mo ito, tilaw-tilaw man itong amo niya ka na sa lahit man. Dapat bundol-bundol ra. Tilaw-tilaw Nganong mo sulod mangyod, nga di naman di ka maong mugawas. Sa lahit naman ko, nipiyong naman lang sa Dana po. Ni ay akong sultihan. Kay madungaga na mag-usa ka ba ang palamyonon din his bal. For siguro, musamot og kalisod ang atong kahintang. And we are back din sa Barangay FM. 103.5 Langya! Forever. Siyempre ako si Ricky Mouse. Ako si Papa Vince Choi. And ang inyong chilichay Lady Batod, Kisan Takapukoy. Okay, Ano sige. yung kiss? Ako, di ko na nikis. Pagkano mo sa itong part 1.
Kuan ka nga, mahalon ka ito nga part. Okay, kamay bayan at Ah. mga mga higala. Dili da, mahalon gani. Manang mubo lang, kay di nila ma-afford. Itoyo. Okay, sige. Nadungog mo kagani ka barangay ang first part sa sulat nga atong gitagaan og kinabuhi. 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 Oo. Ang suwat ni Dana. Ato na ipadayon kay niya sa kumang kamot ang ikadwa o katapusan niya sumpay sa letter sa tong sender nga si Dana. Ricky Mouse, Papa Vince Joy, Entry Charian, Lady Batod. Alanganin kay kung nga mukuyog atong higayuna kang Gary nga dito ni mamuyo o mutipon sa iyang mga ginikanan sa ila kay di pa malagi ni pwede magpakasal nabuntis sa sadko mao tong naundang ko sa sa akong pag-eskwela nya si Gary padayon gihapon siya sa iyang pag-eskwela sa college. Pero hangtod nga dito ni giminamuyo, ngabot mag usa ka bulan, duha ka bulan, di gyud ko komportable. Kay bang mugngano, di mo gud among panimalay. Una, di sad kaganahan sa tinagdan, sa treatment sa iyang pamilya dili na ako kay uga. Kulang na lang singkahan ko. Hangtod nga, Unsa? mao ginakbes. Inihapang akong kaon dito sa ila, uy. Imbis duha naming mukaon kay nanay binhi nga nagtitik sa akong sabakan. Nihit na nun akong kaon dito kay inihap kay di mauwaw naman kung mudungag og kaon kana nagmuhukad na ko sa akong pagkaon pagbutang sa akong plato. Mauwaw na kong mudungag. Nga na mauwaw man ka. Nga, pwede naman ka mukhaon, makakabawali dito nga mukhaon pagdungag. Wa lagi pero ilang tinanawan sipat man kaayo. Yang papa, yang lolo, yang igsuon, yang mama, napay ang lola dito, napay auntie. Daghan kami dito sa ila, uy. Nga pwede nilang balik-balikon nga. Mahurot na po ko na ang konsumo. Kaya bang, murag ako'y makahurot sa konsumo? Nga, mura na magaling kong gadayit dito. Kana akong gatas nga akong imnon nga usa ka sachet. Katulog ko na ako na imnon. Ala, uy, grabe naman ang katipid. Dapat dili magukatipiron kay buntis ka. O tama imong sulti nga duha na mong gakaunron. Unya, na kay vitamins. Wa, uy. Kaya hasta na kwintahon sa amahan ni Gary. Hala, no? Unya, ganahan pa ka mo stay. Pwede mo ka mo paulis inyo. Wa mo gumupugong nimo. Di man mo sugot si Gary nga mapauli ko. Di gani siya mo sugot nga dito lang tamik temporary mo puyo sa amo. Kay maayong ta dito kasi na si mama magpapara. Niyaga ko pa among bahay kay sa ila. Niyaga kagulayon sa likod sa among balay. Nasa mi humayan. Pwede rin ko mo sabsab sa dapling. Napay mga utan nun. Kasi marong spelling ng utan. Dagang kay store sa pagkaon dito sa amo. Niya di siya ganahan kay mas kampante mo siya des ila niya. Ako ang dili komportable. Na, imo naman ang isudlan, sige na lang, ikaw na rin adjust sa imuhang kanang mga hilaw nga in-laws. Paubos lang kay one of these days, kung makaw man eskwela si Gary, kung makikita ang trabaho, for sure, maglaki na gid mo. Unsa naman imong gibuhatin ni Dana, naglingkod-lingkod ka man lang. Dapat, naglimpyo ta kas gawas. Sige ka man lang. Palamay din ha. Nay mga pipila ka mga sagbot nga nanurok des gawas ay ini ka naog ginato sa ganan nga nuwa na lang mo pangibta para mabisi ka. Dili maguna pwede na maglingkod ka kumubuntis ka. Ang biri-biri anag mo, padung na ka mga no, manghubag ng imong tiin anak kay wakay lihok. O kato mga alaga na ko mga pato dito. Imo tatugi, tuwaan na rin nga nagkalakaw ka. Napay dagang mga manok nga muuli og alas 9 sa buntag din kaya nag-expect nga sabuyan o kini mga bugas. Wa sa di mo sabuyi. Nang lakaw na lang yung taon ang mga manok, mangluod tong uban. Nakipuyo na lang. Nahilak na tong mga piso. Sige lang, Lo, pa. Sa sunod, wa magkumaybaw nga ako din ang trabaho. Oy! Mao ba?
Di puyo ka di ay dinihi kay mura kag senyorita. Nakwenta na kagtrabaho, day. Wa man pa, lo. Kuan, abi maguna kong dili na ako na trabaho kay nagtuo man kong masuko mo kung ako ng pangunayan kay inyohan ang buhat. Di ka man gali magkabaw manghugas sa mga kinanan. Huwatol pa ni mong hugasan sa... Ikaw po, magsigar ka kinatulog ka ng kwarto. Magulat. Huwag nagawa ko, di mo doon. Dili healthy sa sama ni mong buntis na maglingkod lang, maghigda lang. Kaya magkaon ka lang din. Hoy! Dili ni hotel, day. No, ano yung saktong pagkastorya din na? Sorry pa, lo. Sige lang, sa sunod, kuan mulihok-lihok na ko. Kung saan manggod nga, malipong manggod ko kanunay. Tungod ano akong pagbuntis, kay murag di maayo ba niya. Dali kong ludon. Ay, mga alibahin ni mo, day. Maunay, katarungan sa mga taong tapuan. No, Kung naanan ka dito sa inyo nga siting pretira, o nga kay manduan dito, lahi ni diriday, kay tanang tao diri manglihok yun. ayaw din eh. Ayaw may biktima, ha? Tanaw na ng mga magasin ni imong ipambasa, o di ka maumuuli sila ang stable. Awa pa man kumanguman pa. Ayaw, sige, basa-basa din eh. Di ka manisita din, Iday. Pamanhunon, nigo ako na anak. Ayaw, minyo mang kintahay mo. O niya kumauni mong kalaki na. Biyaan ka sa akong anak. Magluto-luto ka sa dinhiay. Sige, ako ang magluto sa paniod ko. Magsulti ta, Gary. Dana, ang sa problema. Kumusta? Okay na ba ka din, Ismay? Lagi na actually nimo pang ipangutana din ako kung okay pa ko. Kanay daw kang dili ko okay. Maumohangi ako nimo. Ano sa problema? Maglain na ta sa pagpuyo. Kuan, pwede man tang mga kilalang og gamay boarding house or isang kwarto basta maglain lang ta. Dili na pwede, Dana. Kay naskwela pa ko. Ug isa pa. Wa pa ko income. Nagsalik pa ba ako lulog papa? Pero, Gary, mas okay nang karon pa lang daan, mag-practice na ta nga mo, barog ta sa kaugalingon na itong mga tiil. Kaya di ta magsalig dala ni mama nimo, ni papa nimo, sa imong pamilya, ug bisan sa ako, kaya bitang manawag ng tanila kami na ito makaya. Mas lain Kuan ko. ka na, asa mis maayo ko, dito na ko natas sa amo, kay di man kay daghan dito, dinis inyo kay nihit ang konsumo unya, dahil may mga kwentahon sa imong pamilya, kay daghan kay mong mga undini. Sabta na lang ba sila? Kabuka, mas lain kung maglain ta. Basta di pa takabaraw sa itong kagulingong mga tiil. Dito na lang agitas amo. Mura ng istoryahan, Dana. Manihapon, gihapon ta. Dini lang ta. Asa man ni hapon? Manipon. Term na siya ba? Pero, di mo ko komportable din sa inyo. Kung sabi po ito may pasabot, ha? Huwag ka ganahin sa akong pamilya. Dili mo sila ipasabot. Dili man sa ingon. Kuan, Kung sa? Saman, bisan og kinsa pa na sila, ha? Ikaw ang mo-adjust. Kita mo pa, boss. Dili tang paggarbo-garbo din, eh. Ha? Okay, nagsabot ka. pero Gary, kuan, uy, di ko kaligid-ligid din Kaya ko bantayan sa imong papaglulo ay asa itong imong igsuon. Nakipuyo lang ta din, mo nga. Watay mahimo. Kita mo adjust. Di ko mabuhi din, wala ko nagtungtong og numero. Ricky Mouse, Papa Vince Joy, and Chichayan Lady Bato. Maura good too. Pero ang tinuod ni Pauli ko sa amo, wa na di ko magpapugong pa ni Gary. Nag-expect sad ko nga mosunod siya na kung sundoon ko niya sa amo. Pero, magduha kasi mana na ron, wa ko gihapon siya may patimaw. Wa na lang gani ko kapugong sa kong kagalingon, ako na may unang text niya. Wa sa may reply. May una sa kong message niya sa messenger. Gisinra ko. Kung sa man to si Gary, tininood ka itong iya din ako. Maabot ang panahon nga magpakasal niya. Okay ka ang ipadayan pa nako ang pagpagkikirelasyon niya, nga feel man kay nako ang iyang pamilya, digid pabor nako. Kanang dili sila boto nako nga mao iyang ikarelasyon ug mao iyang ikadayon, na pagikausa na dungog nako iyang kuya nga nagsagabal-sagabal ra kuno ko sa ilang pangandoy sa ilang igsuon nga makabot ang iyang mga pangandoy kay dungog nako di nako no matuman. Kay sayo ko ning magninyo. Nya nadungog sa nako yang lola nga di kuno angay nga magpakasalmi kay di kuno na niya obligasyon kay sala man kuno nako kay ngano mihayang kuno ko dayon.
Dili ko mo hayang no, nga iyaman kong gitukmon. Unya ko gawas pa kong kwarto, nga iyaman kong gihubuan. O sa may angin akong buhaton ron, mubalik ba ko gato sa ila, bahala dili ko komportable nga kauban ng iyang pamilya? Para lang yun mag-stay ning duha si Gary sa among relasyon? Palihog tabangig tambagi ko ninyo. Ako kini, si Dana, 24, Linisa Turil, Davao City.